Buhat asa ka mo adto? Kalit ra magatungha dira ako drop ya. Malubat-lubatan mabuta. Asa man ka mo adto? Nganong nagdali-dali man ka? Dali-dali ko kay kalibangon kay ko. Naa ba tay kalibangon nga maglingi-lingi? Ay siyempre mangiyan jud ta kay basig nay tao makita ang planta sagingan biya ni. Duda jud ko nimo gimo ba? Murag naa na pud kay buhaton nga di maayo. Tukar na po na imo pagkidudahon kordapya ba. Sus, magduda jud ko kay naa na man kay gibuhat daan nga mali sa una. Iambot nimo kordapya, kalibangon na kay ko, bahala ka na. Bantay lang jud kang gimuha ka. Bayot! Ikaw ba malubat-lubatan mabuta nimo eh. Lugay man kay kabe, gilamok na akong lubot. So, di mo ba kakapaabot ay kabalong gilipat pa nako kang asawa. Biyahe na gud na ako na ipuli. Dili ko eh, patay ko sa mga kuya ato. Okay ra man gud na. Naa man pugoy mga kuya. Sa lagi kay kuya nya makapanalipon na imong kuya sa kuha. Kasi ako'y hantingon atong kuya ni Kordapya. Dili lagi na andam man kumo sa lipod sa imo ha. Meow. Naong nimo yung mura magagiring sungkaban no noon. Mao gani sungkab-sungkabon ta ka. Meow. Aha! Patay. Bantog ra lagi ka duda-duday mong lihok. Meow. Anong kaduda-duda mga iring mana? Iring nga mura man gani nagbitin nga mga agaw. Hoy, bitin ko pero at least lami. Lami, mura man gani kag iring nga gibidli. Ipagpuyo ragon mo? Og dili pa ko lami. Dili mo balhin ni ubana sa kuha. Bantay lang jud mo ipakulata ta mong kuya. Ay sus, ikaw ra ba day kuya? Kuya! Ay sus, wa ko nahadlo ka na imong kuya. Kagagbay naglawas, kuya. Bilab, Kordapya. Ay puslan man gimo imo kong gibinuangan. Kuya, dasmag. Pagdali. Unsa man ni ako mga kuya, mura magipambitok. Kuya, bante. O tol, pinaplan, pinabahala ni. O sige. Wah! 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 Hop, asa to? Ha? Sama ni. Ha? Ano man to? Ha? Ha?